Nehemias 12. Ang mosunod mo ang talaan sa mga pari o mga Levita nga mibalik gikan sa pagkabihag. Kuyog sila nila ni Zerubabel nga anak ni Shealtiel o ni Jesua nga pangulong pari. Ang mga pari si Siraias, Jeremias, Esdras, Amarias, Maluk, Hatus, Sikanias, Rehum, Meremot, Ido, Ginetoy, Abias, Mejamin, Maadias, Bilga, Simaias, Joearib, Jedaias, Salo, Amok, Hilkias o Jedaias. Kini sila ang mga pangulo sa mga pari nga ilang mga kauban sa panahon ni Jesua. Si Jesua, si Benui, si Kadmiel, si Serabias, si Juda, o si Matanias nga maoy nagdumala sa pagkanta sa mga alawiton alang sa pagpasalamat inabagan sa iyang mga igsuon. Si Bakbukias, si Uno o ang ilang mga igsuon maoy naglangkob sa laing pundok sa mag-aawit. Si Jesua mao ang amahan ni Joakim o si Joakim mao ang amahan ni Eliasib nga mao ang amahan ni Joiada. Si Joiada mao ang amahan ni Jonathan o si Jonathan mao ang amahan ni Jaddua. Sa panahon ni Joakim mao ang pangulong pari, ang mosunod mao ang mga pangulo sa mga banay sa mga pari. Pari Miraias, banay Siraias. Pari Hananias, banay Jeremias. Pari Mesulam, banay Esdras. Pari Jehohanan, banay Amarias. Pari Jonathan, banay Maluchi. Pari Jose, banay Sibanias. Pari Adna, banay Harim. Helkai, banay Miraiot. Pari Zacarias, banay Ido. Pari Mesulam, banay Geneton. Pari Zikri, banay Abias, Miniaim. Pari Peltai, banay Moadias. Pari Samoa, banay Bilga. Pari Jehonatan, banay Simaias. Pari Matinay, banay Joiarib. Pari Uzi, banay Jedaias. Pari Kalay, banay Salai. Pari Eber, banay Amok. Pari Hasabias, banay Hilkias. Pari Natanel, banay Jedaias. Adunay usa ka talaan nga naglakip sa mga pangulo sa mga banay sa mga Levita. Nalista usab uban niini ang mga pari sa panahon ni Eliasib, ni Joiada, ni Johanan o ni Jaddua hangtod sa paghari ni Dario nga taga Persia. Ang mga anak ni Levi nga mga pangulo sa tagsa-tagsa kabanay na hisulat sa basahon sa kasaysayan hangtod sa panahon ni Johanan nga anak ni Eliasib. Ang mga pangulo sa mga Levita mao sila si Hasabias, si Serebias, si Jesua, si Binui, si Kadmiel inabagan sa ilang mga kaigsuonan. Ang ilang buhat mao ang pagdayeg ug pagpasalamat sa Dios sa tubag-tubag nga paagi sumala sa sugo ni David, ang tawo sa Dios. Ang tigbantay sa ganghaan nga tipiganan sa mga butang mao sila si Matanias, Bakbukias, si Obadias, si Mesulam, si Talmon ug si Akub. Nagpuyo kining mga tawhana sa panahon ni Joakim nga anak ni Jesua nga anak ni Jozadak, sa panahon nga si Nehemias may gobernador o si Esdras mao ang pari o eskriba. Sa paghalad na sa paril sa Jerusalem, gidala nila ang tanang mga Levita ngadto sa Jerusalem aron pagsaulog sa maong higayon uban ang kalipay, pagpasalamat o panag-awit. Dinuyugan sa mga piyang-piyang
mga alpa ug mga lira. Nagtikom usab ang mga kaliwat sa mga mag-aawit nga nagpuyo libot sa Jerusalem o sa mga balangay sa Netofa. Didto usab ang taga Bet Gilgal ug ang taga Geba ug taga Asmavet, kay ang mga mag-aawit nagbuhat man og balangay libot sa Jerusalem alang sa ilang kaugalingon. Nanghinlo ang mga pari ug ang mga Levita sa ilang kaugalingon ug ginluan usab nila ang mga tawo, ang mga gangaan ug ang paril. Unya, akong gitigom didto sa itaas sa paril ang mga kadagkuan sa Juda ug gitudlo ko sila nga maoy mangulo sa duha ka pundok nga maoy molibot sa syudad samtang magpasalamat sa Dios. Ang usa ka pundok didto paingon sa tuo padulong sa ganghaan sa basura. Sa misunod kanila si Usaias ug ang katunga sa kadagkuan sa Juda. Ingon man si Azarias, si Esdras, si Mesulam, si Juda, si Benjamin, si Simaias ug si Jeremias. May pipila usab ka mga anak sa mga pari nga may dalang trompeta. Sila mao si Zacarias nga anak ni Jonathan nga anak ni Simaias nga anak ni Matanias nga anak ni Mikaías nga anak ni Zakur nga anak ni Asaph o ang iyang mga kadugo nga si Simaias, si Azarel, si Milalai, si Gilalai, si Maaay, si Natanel, si Juda ug si Hanani. Nagdala sila sa mga instrumento sa musika ni Hari David, ang alagad sa Dios. Si Esdras mo ay nagpuna kanila. Dito sa ganghaan sa tuburan, midiritso sila agi sa hagdanan sa syudad ni David, dito sa hagdanan sa paril, ibabaw sa balay ni David, ug mipaingon sila sa ganghaan sa tubig sa sidlakang bahin. Ang ikaduhang pundok niadtong nagpasalamat didto paingon sa wala o misunod ako kanila uban ang katunga sa mga tawo. Dito kami agi sa paril ibabaw sa tore sa mga hudno paingon sa lapad nga paril ibabaw sa ganghaan sa Ephraim tupad sa karaang ganghaan sa ganghaan sa isda sa tore ni Hananel o sa tore sa usa ka gatos. Paingon sa ganghaan sa mga karnero o unya, mihunong kami didto sa ganghaan sa mga gwardiya. Busa ang duha ka pundok niadtong nagpasalamat sa Dios, mitindog didto sa nahimutangan sa templo. Didto usab ako ug ang katunga sa mga opisyal, ingon man ang mga pari nga si Eliakim, si Maasiyas, si Miniamin, si Mikaías, si Elioenai, si Zacarias o si Hananias. May dala silang mga trompeta. Dito usab si Maasiyas, si Simaias, si Eleazar, si Uzi, si Jehohanan, si Malkias, si Elam o si Ezer. Nag-awit ang mga mag-aawit, pinanguluhan ni Zesrias. Niadtong adlaw naghalad sila dagkong mga halad og nanghugyaw sa kalipay kay gihatagan man sila sa Dios og dakong kalipay. Nagmaya usab ang mga babaye ug kabataan. Ang panaghugyaw didto sa Jerusalem nabati bisan sa layo. Niadtong adlaw gipili ang mga tawo nga maoy magbantay sa mga tipiganan sa templo, sa mga amot ingon man sa unang mga abot, sa uma o sa ikapulo. Sila maoy mangubra sa mga bahin nga gisugo sa balaod alang sa mga pari o sa mga Levita sumala sa abot sa kaumahan sa kalungsuran. Ang katawhan sa Juda naglipay tungod sa mga pari o sa mga Levita nga nag-alagad o nagbuhat sa mga tulumanon nga gisugo kanila sa Dios lakip ang pagpanghinlo. Gibuhat usab sa mga mag-aawit
o sa mga tigbantay sa ganghaan ang ilang tulumanon sumala sa sugo ni David o ni Solomon nga iyang anak. Kay sa panahon ni David o sa mag-aawit nga si Asaph, ang mga mag-aawit maumay mangulo sa pagdaig o pagpasalamat sa Dios. Sa panahon ni Jerubabel o ni Nehemias, ang tanang Israelita naghatag alang sa inadlang pagkaon sa mga mag-aawit o sa mga tigbantay sa templo. Gigahin usab nila ang alang sa mga Levita o gilain sa mga Levita ang alang sa mga pari nga kaliwat niya Aaron.